The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For none of us lives to himself, and no one dies to himself. Romans 14:7. A horse is a vain hope for safety, neither shall it deliver any by its great strength. Behold, the eye of the Lord is on those who fear him, on those who hope in his mercy, to deliver their soul from death, and to keep them alive in famine. Our soul waits for the Lord. He is our help and our shield. For our heart shall rejoice in him, because we have trusted in his holy name. Let your mercy, O Lord, be upon us, just as we hope in you. Psalm 33:17-22. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Proverbs 3:5-6. Turn yourself to me and have mercy on me, for I am desolate and afflicted. The troubles of my heart have enlarged. Bring me out of my distresses. Look on my affliction and my pain, and forgive all my sins. Psalm 25:16-18. The Lord builds up Jerusalem. He gathers together the outcasts of Israel. He heals the brokenhearted and binds up their wounds. Great is our Lord and mighty in power. His understanding is infinite. The Lord lifts up the humble. He casts the wicked down to the ground. For he has strengthened the bars of your gates. He has blessed your children with new. He makes peace in your borders, and fills you with the finest wheat. Psalm 147, 2-3. Psalm 47, 5-6, and 13-14. Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. John 14:27. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa kamatuoran nining adlaw, gikinahanglan ang atong paghimo og examination sa atong konsyensya kung anapa ba kita mga sala nga atong gitipig-tipigan kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. In fact, God the Holy Spirit cannot function in his ministry of teaching us the truth kung ana kining mga sala, babag kining dako. Musa, gimanduan kita sa Dios sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ikaw higala nga dili paluwas, wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi, giawhag ka, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will, imong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ.
Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Matod ka na sa Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nga pasalamat kami kanimo honestanan sa imong pagdala ka namo sa makausapan ning dapita karon aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong, sa among spiritual momentum. Salamat o Diyos nga imo pa kami gipabuhi hangtod ni gayuna. Tibaylan nga imong plano nagalihok pagyod sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Karon o Diyos, nagaampo kami nga ikaw pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, magatudlo, magapatinaw, maghimong tataw o klaro ang imong kamatuoran sa among pagpadayon niini. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga suki ning atong Bible study. O of course sa atong mga igsuon nga mga Kristohanon nga naga-subscribe, nagasunod, nagasubay nining atong pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Okay, niya pa kita magadupot nining atong uluhan nga kanang hilisgutan bahin sa how to be a winner in this life and in the next. Unsaon na to pagkahimong mananaog nining kinabuhi o didto na sa sunod natong kinabuhi. Okay? Now, padayon ta. Ang atong gibiyaan kaghapon bahin nitong demon possession. Okay? Nga ang usa ka magtutuo nga nagapadayon sa pagbuhat og mga sala wa niya isugid ngadto sa Dios, gimanduan sa Dios to come to their senses, meaning returning to the function of rebound kay mo magkanaang yawi nga ikaw makabalik ngadto sa imong dapit nga puloy-anan your operational divine sphere. Now, a believer who has not come to his senses, giingon nato nga siya gidumala na gyud sa iyang kinaiyang makasala. He is under Satan's wiles. Dumala na gyud. So, demonic na kayo ang iyang matang sa pagkinabuhi. Apan atong tutukan, atong hinumduman nga ang usa lamang kadili magtutuo maoy maposes, mapuy-an sa demonyo. Only unbelievers. Okay? Apan ang mga magtutuo dili na gyud sila mapuy-an sa demonyo, kundi ma-influensya. Maura na kutob na sa pag-influensya. So, demon possession is for unbelievers only. Demon influence is for believers only. So, sabtagi na. Now, giingon din nga the greater possibility of being demon influence sa dihang ang usa ka magtutuo mo kanang persists to be carnal and reversionistic in his Christian life. Ang dakong posibilidad nga siya ma-influensya gyud sa demonyo. Okay? Alang kanimo dili magtutuo, maminaw. For you unbeliever to be able to avoid nga dili ka mapuy-an, na dili ka demon possessed, is first of all, una sa tanan, to believe in Christ as Savior. Maura na bugtong paagi nga ikaw makalikay nining pagpuyos demonyo diya sa ang puyan sa demonyo ang imong lawas. You see, remember believer, akong gi-address kini ngadto kanimo fellow believer,
to avoid demon influence or influences, ayaw kalimte sa pagpuyo dito sa sulod sa imong dapit nga puluyanan nga maong operational divine dynasty. Maura gyud, ayaw gyud kalimot. Adto gyud puyo pinagi sa pag-rebound o kanang you keep moving, continue in your spiritual momentum. Ayaw gyud hunong. Dili kay kutob lang sa rebound. Di ka magdugay kung anhar ka kutob. Gikinahanglan nga you keep moving, padayon ka sa imong spiritual momentum. Kasabot ka? Do not forget then to reside in the operational divine dynasty as always. Kaya anha karaman makatubo diya sa grasya o kahibalo kang Ginoong Jesucristo. O padayon sa pagkanang baton sa imong pagkamapaubsanon sod diya sa operational divine sphere, ginamit ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. 10 problem-solving devices nga gisanggap sa Dios kanatong mga magtotoo. Now, always use your right senses sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Kaayaw kalimot niya itong doktrina sa double punishment. Ang unsa pa, the doctrine of volitional responsibility. Unsa pa, the doctrine of punitive suffering. Kanang pagpanton na sa Dios kanimo kung ikaw nagapatuyang na lang yun sa pagpuyo didto sa dapit nga may gahom ni Satanas. The cosmic dynasty 1, cosmic dynasty 2. So, timanaan nato kini nga kitang mga magtotoo ato lamang maangkon ang gahom diha sa pulong sa Dios. A believer's strength is in the Word of God. Ayaw nakalimti. Kay sa diha nga kita mo sa likway sa kamaturan, sooner or later, mutuon na lang yun ang mga bakak ni Satanas. Si Satanas mo ay amahan sa mga bakakon. Now, makaako ka ba? Mutuo ka sa mga bakak ni Satanas? Mo nang ato ning gitunan. Whenever kitang mga magtotoo, matubang o masuliran sa atong kinabuhi, atong i-focus, kinahanglan atong ipunting ang atong pagtagad dili sa mga problema kundi ngadto sa espirituhanong mga hinigiban nga anaa natigom na diha sa atong kalag. Today, atong giingon naman ni kagahapon, a big majority of believers do not have any clue. Wag yun sila mga sa gamay huna-huna o kanang way kalabutan ni ining atong gisgutan nga espirituhanong pagkinabuhi. You remember the Christian way of life, which is part of the spiritual life na to. The Christian way of life is a supernatural way of life. Ug tungod kay supernatural man, it requires or demands a supernatural way of execution. You see? Dili ni matuma na to. We cannot execute this in a human way. Dili. Di yun magsilbi. Mga tinawhano lang itong mga pamagi. No, daghan na ba karong mga ipangmugna ng mga pagi. Kunuhay sa kinabuhi o niining kinabuhing espirituhanon. There's only one. Remember that. There is only one way to fulfill the unique, sophisticated, fabulous, fantastic spiritual life. Mao ni atong gitunan. Kami kalabutan kini sa atong uluhan how to be a winner in this life and in the next. Pinaagi sa atong pagkinabuhi nining maong matang sa espiritualong panginabuhi. It's a wonderful life. A wonderful spiritual life. What God is after
is our ability to face any problem or adversity based sa unsa pang mga suliran o mga kanang unsay nga naning adversity, mga katalagman, and not to forget to use 1 John 1:9. Ayaw na gyud nagkalimti. Make it as a part of your life na gyud, part of your soul. Mao na second nature na sa panahon nga makaalinggat ag nakasa man di kwanto. Imo dayong gamiton. Imo dayong isugid ngadto sa Dios. Ang Dios bisag asa man ang Dios, kasabot ka. So bisag naglakaw ra ka dihas daan, nya ni santo pang imong ni santo isuod sa imong una-una ang sa sa bang klases mga sa personal sense, dayon nimo naghingan lan nimo na ngadto sa tubangan sa Dios. Okay? Now there are steps to follow. Kini atong tawgon nga open secret ni sa Dios aron kita mahimong mga mananaog ni ining kinabuhi. Just imagine mo kanaya atong duputan gyud sa paghisgot how to become winners ni ining kinabuhi. Ayaw gyud kalimot sa pagpapuno sa Espiritu Santo. Nahibaw nagkaunsaon. Okay? By this time, it's presumed nga nahibaw na kaunsaon nimo pagpapuno sa Espiritu Santo. Usar ra ba kapagi? Unsaon pagpapuno sa Espiritu Santo? Daghan na ra ba karong mga pamaagi nga nang ninggawas? Unsaon kuno pagpapuno sa Espiritu Santo? Uban naga sayaw diha unsa na diha? Isa-isa sa mga kamot sa ilang haleluya unsa dili na mo ipasabot. Ang pagpapuno, ang paminaw, ang papuno sa Espiritu Santo mao lamang ang paggamit sa kahimanan sa Dios. Ang iyang gisangkap kanato nga aron kita mapunan sa Espiritu Santo mao ang paggamit niya ng kanang rebound rational. 1 John 1:9. Mao ra na yang yawi nga kun kita anaa naglunang og sala, gamit na yun na. Unsa ito sulti sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, diha mapunan ka sa Espiritu Santo o mahibalik ang imong pakigambitay sa Dios. Kasabot ka? Maura na. Ato ni gihatagan yung gibugaton emphasis. Kaya wag yun ni itudlo, wag yun ni ipatinaw, ipaklaro sa mga kasimbahanan o sa mga pundok ng mga Kristohanon. Kining ato din maong pagpaklaro gayon. There's only one way to be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit by using God's spiritual asset, which is rebound. By rebounding, by confessing, and by acknowledging, admitting, enumerating, citing all the sins that you have committed, God is faithful and just to forgive you of your sins. Na, diya mahibalik ka dito sa imong puluyanan nga operational divine atmosphere. Kasabot ka? So diha sa sod na ka dito, anha na ka makapadayon sa pagtuman sa imong espirituhanong kinabuhi. Mao na nga ang usa ka magtotoo nga negatibo, way gana sa pagtuon sa pulusan, wa magtubo, way alamang sa kamaturan, then ang kalagmitan musangko sila sa gitawag og reversionism. Kay naman sila sa gitawag og perpetual carnality. Nagpadayon naman yun sila. Naglunang lagi sa kasalanan. So nagkarnal. Now, the longer a believer resides in the cosmic dynasties,
the greater degree of demon influence. Na mo na. Magdugay ka dito na sayon ra ka sa kanang pag-influensya na sa demonyo. Now, hinumduman na to, by the way, but at this point, let us remember the 8 stages of reversionism. 8 ni. Kamanga ingnon taang-ang. Mao man ni Visayan, no? 8 kaang-ang sa pagka-reversionista. Ang nag-una gyud ini 8 stages, ha? Ang nag-una ni paminaw. Ilista na sa imong notebook. Ang nag-una ni ini ang imong reaction. Muriak ka sa gitudlo sa pastor magtutudlo. Muriak ka ba? Muingon ka dahil, mura ako may giigo, ganun nakailaman ni nako. Reaction. So, kana maka-distract na dayon sa imong Kristoanong kinabuhi. Osta? So, mo na naguna. Ikaduha, frantic search for happiness. Na ka nagkadipo-dipo, nagpangitag ka ng kalipay. Frantic search for happiness. O niyang ikatulo, mo na naging Operation Boomerang. Mo sumbalik na nimo. Bisag unsa pang mga kalipay, mong pangita, kalipay nga, kalibutanon, mo sumbalik yun nimo, di gyud na makahantag ka nimo. Kalipay, mo samot na noong kagkaunsa. Miserable. O niya, ikaupat. Na pag-rebuilde. Kaya ingon man sa English, emotional revolt of the soul. Emotional. Ang imong pagbati, mo'y gamito nimo sa kanang emotional revolt mo, rebuild din na ng imong ginamit ng imong pagbati nga naa sa imong kalag. Emotional revolt of the soul. Mo na ikaupat, ikalima, locked in negative volition. Locked in. Murag na sira. Ang imong pagka-negatibo na yun. Unya, sa may ikaunom. Ikaunom, na anay blackout of blackout na. Na anay kangit-ngit diya sa imong kalag. Kaya wala may kamatunguran. Okay? Kaya kaniyan to, ang unang gugma nimo, first love nimo, mangpulo sa Diyos. Karon nausab naman, kaya na distracted ka naman. Hingri-ak ka man lagi. Sundag yun eh. So, maunay ikaunom. Ikapito, na anay unsa. Kay ikaunom, blackout of the soul man. Karon, ang ikapito, scar tissue of the soul. Nanay kanang uwat. Noon sa may imong kanang mabati kung imong hikampo ng uwat. Di ba gahi? Mao na may tabo sa imong kalag. Mugahi na. O di kay ang imong kalag mugahi. Dili mo na. Naanay inutag naay palitan na masamad nimo sa imong parte sa imong lawas na samad. So inig-heal niya na, inig-ayo niya na mo develop man na og kanang kugan una, no? Kugan. Unya matangtang na ng kugan, mugahi na mo na iyong uwat. Nagasabot ka ba? Ako ning iklaro nimo hinay-hinay. So na himo na ng kanang uwat, gikas kugan, natangtang naman lagi itong katong nasamad balon sa imong lawas na kanang nagahi na himong kugan niya. Sa pagkatangtang niya na nahimo na ng uwat. Okay? So, ang explanation din na uwat scar tissue sa imong kalag. Gumikan sa imong pagkapadayon, gano'n mo paglunang sa kasalanan,
wa nagi kay pagpanumbaling, laktod yung wa. Pag wa na kay pagpanumbaling sa kamay nung danon sa pagtuon sa pulong sa Dios, wala. Kalimtanan nimo ba? Unya, ang ikawalo, mao na ning katapusang ang gitawag ni sining English og reverse process reversionism. Mansabot pasabot. Tanan nga bali. Bali na tanan. O natingali, usari mong asawa kanyanto. Pankaron kaya nga bali naman lagi tanan, nga usab naman tanan, na natulo na upat na nadaghan na. You see? You know what I mean? Sometimes murag ato ning kanang gi-exaggerate apan mao ba na ibuti pasabot niya na nga bali na tanan. Kay wa naman. Hopeless man ang imong kahimtang kay wala nangakugan kanang uwat naman yun ang imong kalag diha sa wala may kamaturan nanay unsa locked in negative volition na. So grabe kining walo ka mga ang sa pagka-reversionista. Kini kung pulo nga reversionism o reversionist. Ang sagad nilang ipanggamit sa mga evangelical churches, gitawag nila og backslide. Di ba? Nakadungog ka ba nila gagamit sila ng punga? Backslide. Mao na, apan ang atong doctrinal nga terminology nga gamit is reversionism. Kigikuha na to na pulo nga reverse. Kamo nga makamao mo, manihog mga sakyanan, unsa may imong nebo ag reverse. Di ba mo atras ka? Mo reverse. So mo ato nagikaamgid ato gitandi ka na sa imong espiritu ang kinabuhi, espirituhanon nga pagkinabuhi nga kaniadto nagabanti ka karon atras na ang imong kinabuhing Kristohanon. So nagkasabot ka ba sa akong gipatinaw nimo? So sabta gina. Kay aron ta makabantay ba ato ning gitun-an kay aron makabantay ta nga naman di ko ning dapita sa stages of reversionism. Bantay gyud akong balikon ha aron di gyud nimo makalimtan. Kay tagsara ra ba nato ni isgutan. 8 stages of reversionism. 8 ka mga ang. Okay. Tambog ka og Bible study. Okay. Naminaw ka sa itudlo sa pastor magtutudlo nga may gasas pagtudlo. Okay. Samtang siya nagatudlo, nakadungog ka na mo hisgot siya sa usa ka punto sa doktrina nga mura og imong gihunahuna nga ikaw may puntariya. Mura ikaw may gisgutan. So, unsa may imong bation? Muriya ka. Unsa may binsayag react? Sinta. Mura na akong na makuha nga binisaya sa reaksyon. Musinta. So, sinta. Ano maning ako may igo ani? Ngano maning pastora na kaila manin ako? How did he know about my life? Personal life? Ning ria ka. Mao ni unang ang sa reversionism. Ning ria ka. So, kay may ria ka man, bisinta ka man, you are already distracted sa imong espirituhanong kinabuhi. So, na-distracted ka na, nabalda ka na. Mao ni unang ang ikaduha. Na anak kay frantic search for happiness kay mawa man ang imong tinuod mutuod nga kalipay sa panahon nga ikaw mo react mo sinta o kanang mabalda ka na so mangita na kalipayon kadipo-dipo ka ng pangitag kalipay dele yun mo kanang kaplagan ka ng maong matang sa kalipay. Only God's happiness makes a believer happy. Wala. So, frantic search. Mao na ikaduhang nga. Kadipo-dipo na ka. Hala. Ito na kag
unsa bang mga kahilayan diha, mga ala na ay mga parte diha. Okay. Friend Texas, wa gyud ka makakita og kalipay nga matuod. Ikatulo nga ang nakamusod na kasi katulo mo naging Operation Boomerang. Iba magkaunsa ning boomerang? Kining boomerang mao ni common dito sa Australia. Kana bang naay murag kanang inon ta murag ang porma niya ng boomerang mura o gab. I don't know kaninyong uban diha mga Bisaya kanang gab mo man gamiton og kanang hagbas og kanang sagbot baron o kanang hagbas sa basak baron. Okay? So atong inon ni pagkasulti. Kini atong pagtuon niini murag silbing inato, di ba? Kita nimo? Wa tay formality dinhi, inato ang itong pag-isgot nini. So, Operation Boomerang, gitandi ning boomerang dito sa Australia, kaning boomerang dito sa Australia ni, nga kadtong mo gamit niini, magkupot siya, magunit siya niining maong instrumento, ug iyang i-target, punteriya niya, ug unsang object, unsang butang nga iyang igon, langgam baron, o kanang hayop baron, inig-target niya dito, ug di niya maigo, musumbalik na nimo, mubalik sa imong kamot. Nakasabot ka? So, mao na'y boomerang. Now, ato ni gitanding boomerang, yan tong imong pagkadipo-dipo, pangitag kalipay, nga ang imong gipangita, musumbalik nimo nga dele, yun na mo, di yun, maigo mo naging di maigo ang imong puntariya nga mao ang kalipay. Yawa na makay kalipay nga tinuod. Bisan unsang matang sa mga kalibutanong kalipay dili na kalipay. Sa usa ka magtotoo mo ng Operation Boomerang. Mo ni katulo, ikaupat. Mo tingingon og emotional revolt of the soul. Mo rebuilde ng imong kalag pinagi sa imong pagbati. Nakumuto mo sige na kag bagulbol. You see? Kaya ang usa ka magtotoo nga na reversionista, he is a complainer. He is kanang magsige lagi yung bagot-bot. Huwag yung appreciation sa kinabuhi na. Kasabot ka? So, muna, emotional revolt of the soul. Muna ikaupat. Ikalima, muna itawag og locked in negative volition na. Ang imong kabubuton negatibo na gyud tanan, nasira na gyud kapag ka negatibo. Wa na'y positibo. Muna yung locked in negative volition. Muna ikalima. Ikaunom na blackout of the soul na. Ngit-ngit, ngiob na ang imong kalag. Kaya wala may kamatuoran. Kasabot ka? Wala may gana, wala may gugma, wala may tinguha, wala may pagpanumbaling sa iyang Kristuhanong pagkinabuhi. Mao ni, ang mga ang-ang sa imong pagka-reversionista, blackout na sa imong kalag. O niyang ikapito, na mo na naitawag na to, na ninggahi na yun, na scar tissue, ang imong kalag, ninggahi na. Gikan sa nasamad, o niya nakugan, o niya nahimo ng gahi nga, unsa, kanang, unsa katutoy Visayan na to, tissue, kanang, scar tissue, okay? Okay, mao na ikapito. Ikawalo, mao na lang tanan nagabali. Reverse process reversionism. So, ato lang nang ilakbitan. Kaya ron di na yun mo magkalimtan ka na. Tiyaw mo na unsa ka grabe. Kining maong mga ang-ang sa pagka-reversionista. Niya magkaako ka. Mamuagi nini. Now, ang usa ka by the way, ang usa ka reversionista nga magtotoo, ang iyang kinabuhi dili na mailhan
nga magtotoo. Parihan na siya og dili magtotoo. Nakasabot ka? Ang iya bang pagkinabuhi ingon nga reversionista nga magtotoo. Why kalahian sa kinabuhis dili magtotoo? Ay ilhagi na kayo. Now, pinagi nining gitawag og perpetual carnality. Nagapadayon gyud pagkakarnal. Sins that were the same are not the same. Because that believer, unsa, iya nang gisakit ang Espiritu Santo ug iya nang gipawong ang Espiritu Santo. Okay? So in English pa, through perpetual carnality, sins that were the same are not the same. Because that believer grieves the Holy Spirit and quenches the Holy Spirit. Mao ni mahitabo sa usa ka magtotoo nga reversionista na. This is what happens in the believer's life. Si Pablo nagaingon, in the last days, mao ni iyang pulong, in the last days. What does in the last days mean? Unsa may but pasabot? Tubag karon. Karon, when the church age began, pagsugod gyud, pagkahimugso gyud sa panahon sa simbahan. The last days means the church age. Difficult times in the last days. Unsay but pasabot? Kanunay man yun natong kanang mahibalag diyan sa Biblia. Difficult times in the last days. Unsay but pasabot? Ang usa ka magtotoo ni ining panahon simbahan who disregards everything that God provides a church age believer. Difficult times. Mao na ibot pasabot. Difficult times in the last days. Daghan sa atong mga kaigsunan. Subo gid kaayong hunaw-naon nga believers nowadays just disregard everything that God provides them. Sa diha nga usa ka magtotoo mugamit sa mga provision sa Dios, ang iyang kinabuhi becomes fine and easy. Sayon, haruhay, hayahay. But, kung siya mo disregard nila, ang iyang kinabuhi is difficult. That's difficult time. Kasabot ka? Now, ang mga kasalanan nga dili i-rebound, dili isugid, will turn to SUD. Unsa man ning SUD? Sin unto death. Musangko yun sa gitawag og sala nga makamatay. Now, this indicates that sins are not the same. Kita nimo? Sa diha nga kita makasala, ang atong old sin nature mo take control sa atong kinabuhi. Di una, mo take control sa atong panguna-una, sa atong kinabuhi. Mo na magdumala. Ang atong boss na, mo ang old sin nature. Dili ng Espiritu Santo. You see? Okay. Adto ragod ta. Abli ragod niya mo Biblia di sa 1 John 5:17. Apan mulugsol lang ta sa verse 18. Unsa gisulti diha? Nag-ingon kini sa English, we know that he who is born of God, meaning born again, cannot sin. But he who was born of God keeps him, the Lord Jesus Christ, killing him, keeps him. It's in you, but guards him. Kanang keep diha, tereo. Now, kita mga magtotoo, gimatarong na, gibalaan na sa panahon nga kita naluwas. We are sanctified at the point of salvation. Kaya doon na may tulo ka matang sa sanctification. Ay nomdom ka pa. Ayaw kalimte. Ang nag-una nini, positional.
Ikaduha, experiential. Ikatulo, ultimate. Now, kining positional kanang retroactive o current. Okay? Na ihimplo. Okay, taga ka na ihimplo nining positional sanctification. Sagula ning asukar o ang gatas. Okay? Inigsagol niyo mo niya na magkakita ka pa ba sa asukar? No more. We cannot see the sugar anymore. Basta? Ikaduha, put a piece of paper isod, isok-sok na sa usa ka libro, magkakita ka pabasa ka ng papel nga gisok-sok kung imo nang asirhan ka ng mga libro? Not anymore. Mao na position himplo gi kanang hulagway na to ang imong positional sanctification. Positional ang imong kahimtang diha sa imong pagtuo kang Hesus Kristo. Ang imong kahimtang ikaw na hiusa na dugtong ngadto kang Hesus Kristo. Di na ka makita kung dili si Hesus Kristo ang makita. Kita nimo na? Ako ning kanunay ihimplo kini, especially kining pag-suksok o usa ka papel sa usa ka libro. Okay? So mukuha ka gamayng papel, isuksok na diya sa mong libro, o niya takupe ka ng mong libro. Unsa pa may makita nimo? Makakita ka pa ba sa papel? Di na. Ang libro rin mo makita, mo na ihulagway kang Ginoong Kristo. Ikaw na ka sa suod, nakasabot ka. So, what mo na positional. Ikaduha, experiential. Ang imo ng experiensya sa kinabuhi. Ingon nga magtotoo ni ining panahon. Kung human ang imong kinabuhi nga, kung mahuman ang plano sa Diyos sa imong kinabuhi, kuhaon ka naman physically. Kuhaon ka naman sa Diyos or rapture whatever comes first. So, experiential din is kalibutan. Ang ikatulo, ultimate, dito na sa langit. Ang imong sanctification, imong pagkabinalaan. So, karon, mautana ko nimo, unsa may imong posisyon as a Christian right now? Unsa may imong posisyon? You are now united with Christ forever. We have to know that through the lenses of Bible doctrine mo na itong pag-ila ni ining puntuhan ni ining doktrina. Kung atong tanahon kini subay pinagi sa unsa the lenses of Bible doctrine. Now 2 Timothy 2:26 chapter 3 verse 7 nag-ingon kini, what is pictured here is the believers being reversionistic and perpetually carnal who become casualties in the angelic conflict. Dinhi kini mao mga bersikulo kung imo ka nang basahon diha sa imong nahimutangan. Tanawa lang ni 2 Timothy 2:26 ngadto sa chapter 3 verse 7. Imong makita ka na ang giulagway niya na mao ang pagka-reversionista sa ka magtuo gumikan siyang perpetual carnality o siya nahimo nga unsa biktima, casualty sa angelic conflict. Ato ning ipadayon ugma, atong subayon gyud ang mga punto dinhi bahin sa atong pagka-Kristohanon ug mga anak sa Dios. Magampota. Heavenly Father, we thank you for this opportunity of assimilating your word through the power of God, the Holy Spirit. Salamat o Diyos na ning matamis nga gayon sa among pagpakigambitay sa imong mga pulong. Ubani kami sa among pagmugbuwag karon, ilikay kami sa mga kabilinggan. Salamat ng among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum o hangtod nga makabot namo
ang among tumong nga maong spiritual maturity. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.